Pikit Cotabato, usa ka magtutudlokin sa usab ka barangay treasurer ang gipusil patay samtang pauli na gikan sa trabaho. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita nga gitapuk-an na niining mga residente ang biktima sa pagpamusil sa barangay Inugog, Pikit Cotabato pasado alas 3 sa hapon adlaw Miyerkules. Sumala sa Cotabato Police Provincial Office, ang biktima usa ka part-time teacher sa private school sa mong barangay ug residente sa Barangay Bacabual, SGA Barm, kung asa usa siya ka barangay treasurer. Baguhay lang matud pa kini nakapasa sa professional licensure exam for teachers. Dead on the spot matud pa ang biktima nga dunay igo sa bala sa pusil sa ulo ug sa ubang bahin sa lawas. Sa investigasyon sa kapulisan, giatangan sa riding in tandem suspects ang biktima dihang pagawas na kini sa tunghaan ug didto na gipusil sa suspect kinsa miikyas human sa krimen. Padayon pa ang hot pursuit operation batok sa mga suspect ug pagsuta sa motibo sa krimen.